Nunod sa rin sigabot nga bagyong Samuel, kumusta ho na itong sitwasyon karon sa may Pier 3 ning Dakbayan Sugon ni mga orasa. Adunay live report si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, gatusan ka mga pasahero ang na-stranded karon diri sa pier area sa Dakbayan sa Sugbo, gumikan sa bagyong Samuel. Hinuon, Bob, sugod pa kaganyang alas 11 sa buntag, isuspend sa Cebu Coast Guard ang biyahe padong Bohol, Cagayan de Oro, Sami City, Leyte ug Camiguin. Sa pagkakaron, Bob, naghuwat pa ang pipila ka mga pasahero diri sa Pier 3 kung ialaw ba sila sa Coast Guard pagpalarga padung Iloilo ug Katayngan, Masbate. Ang Cebu Coast Guard, Bob, mitala og kapin 2,000 ka mga pasahero nga stranded mga as of alas 2 karong hapon og 23 ka mga vessels. Hinuon ang Cebu Coast Guard magpagawas og bag-ong listahan sa stranded passengers og vessels karong alas 6 pa sa gabii. Sa pagkakaron, Bob, sunod-sunod pa ang pagpangabot sa mga pasahero diri sa Pier 3 aron man inquire kung palargahon ba sila. Samtang diri karon, Bob, atong masinati nga nagsugod na ang uwan-uwan diri sa gawas. Awhag sa Cebu Coast Guard, Bob, nga labi na sa mga gagmay nga mga bangka nga dili musugal pagbiyahe aron kalikayan ang disgrasya sa kadagatan. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.